sa ka. To make you mine, it's the only way to hold you in my wild imagination. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining Handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Carlo. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Million Miles Away. Though I'm not chasing rainbows in the sky, I wanna hold you in my dreams and make believe that it's true. Although I know that it's impossible to do, 'cause you're a star. The people love you as you are. You're a million miles away from me. I wish that you were here, 'cause it's illusions every time you're close to me and sing my love songs. It's the only way I can tell the world I love you, although you're a million miles away. Just give it a try. Though I'm not chasing rainbows in the sky, I wanna hold you in my dreams and make believe that it's true. Although I know that it's impossible to do, 'cause you're a star. People love you as you are. You're a million miles away from me. Million miles away. So far away. Just give it a try. Though I'm not chasing rainbows in the sky, I wanna hold you in my dreams and make believe that it's true. Although I know that it's impossible to do, 'cause you're a star. You're a star. You're a star. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Buhisan, Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Carlo.
siya! Bay, salamat Balik bay. ka! Uy, sapayan, bay! Balik ko na ba? Subalik! Balik ko na mo. Pantay mo na ko. Ang bahay mo. Eh, bisa kusban pa nato karon dayon, ha? Ha? Dali! Dali! Ay, dagan! Hoy! Dagan lagi ka! Ha? Bay, okay na ka? Okay ra bay. Ay, hadlo ko. Ha? Kasama akong mama ning akong mga bunog bay. Parehas bitaw ta nga na yung mga bunog. Dahil na, adol na ta sa amo na. Okay, maoy, hinayasad mo eh. Hinay. Agay, lagi ma. Kaya nga nabitaw ta mo. Nga kung makasugat gani mo gubot. Ayaw na lang ninyong tubaye. Ako sa daan ay. Kay ako mo ni sukol uguna. Igor akong gilabanan ni Carlo. Lain sa kayo, pasagdan di ka bay. Partner biyata. Tanawa na gudbong duha. Ha, hibaya ninyo. Sukad pagid mo pagkabata ingon ana. Suod gud kaayo mo bisan pa man og katabang ra ko ninyo dong Joseph. Mura ba og wa gyud makabuwag na ninyo. Piwa gibitaw na eh. Bisag unsa pa na. Di na mo ibaylo ang among friendship ni Carlo. Di ba bay? Siyempre. Bay, uban ni ko niyang gabi ha. Ha? Asa mo to? Laag ta. Di pwede eh. Kinanglan nga mo ito kong parmasyon niya. Ha? Ngano man? Magpalit kong umiga painkiller. Kinanglan mo god. Gikapoy maayos mama, human siya ng limpios bay. May pagkahuman sa inyong parte. Uday no. Kaluoy ni nanay taon. Tiguwang na siya pero nagtrabaho pagyapon. Okay ra kuno niya. Basta na umiga painkiller. Para mawa ang tanan niyang sakit sa kalawasan. Nindot makinahaplas bay. O binakanindot pagid bay. Kay di ita angay mabalaka bisag tiguwang pang mugamit. Kay wa ni side effects. Kung mauna, akong palitan og dagan si nanay ana. May gani kay dili ra kay daghan og tao diri. Excuse me, Nico. Pwede magpatabang? Oh, kagwapa niya. Bigo, Unsa ganito, miss? magpatabang unta ko kadiyot sa akong daba. Kupti lang paliho kay magtarong ko sa akong liston, good. Sige. Okay na. Okay na? Thank you. Kalain, lakaw dayon. Kupahan yaw. Mao ba? Mura siya anghel sa imong pananaw. Oh, grabe eh. Unya. Wa nimo ila-ila ha. Wa sad. Wa na ko makatingogod. Bangaan mo ba eh? Di mo ka parehas na ako. Nagkauyab na ko. Mo ba? Kinsa man? Si Julia. Guwapa sa kibay. Maong wa ko magduha-duha o panguyab niyo eh. Unya. Nisugot mo sa dayon. Ay, sunya na ko mo to. Kung ipalaila na ni mo na ako. Sige. Sige lang. Ugma dayon. Ipaila-ila ta kaniya. Oh, asa naman din siya dapita ha? Dool naman ko na siya. Tuol? Tora de! Sorry. Oh. Naabdan ko sa traffic. Uy! Ikaw?
Do I know you? Wa. Sorry, nasayop ko. Di ikaw. Oh, kuyawan mo sa tani mo ba eh? Babe, si Carlo de eh. Best friend ako. Bye, si Julia. Girlfriend. Hi. Hello. Bay, maulis ako ha. Ha? Oh, nga naman. Kon, naglain ako tiyan. Atur ko. Atur ako, bay. Bye. Nga nung wa ni magsaltihi si Joseph nga mautong bayhana? Ay, wala na lang maoy. Lain kayo nga may bawo siya mga ang babae nga kung gipasabot nga nagustuhan ako, ang iya ding uyob. Ay, basin og bao na hinungdan nga mag-away na hinuon unya mo, ha? Mulikay na lang siguro ko ma. Kung mag-uban na sila, di ko gusto nga magpaduol ni Julia. Carlo. Oh, sana all. Wow, kadaggan gud anang chat gud. Saman gilumsa na kag chat ni Julia. Julia, good town. Dili, uy. Ha? Si dili. Dili si Julia nga akong ka-chat, bay. Ha? Akong usa ka chicks. Oh. Kusi, Kuwapa sa kayo, bay. Lami sa kayo. kunya si Julia day. Buwagan na lang nimo. Oh, di, uy. Mas mayo man ang manubra kaysa magkuwang. Oh, by Joseph. Ay, kung mahibaw kung saan ako pag-react nga. Nagbinuang si Joseph ni Julia. Naluoy kong Julia ra. Huwag lami ni kayo isang sultian. Pero, mas importante si Joseph na ko. Ay, di na lang ko mangilabutan na nila eh. Oh, uy. Kinsa man eh. Hello? Carlo, Julia? Oh, nga naman ka? Nagila ka? asa ka? Magkita ta, please. Asa man? Wala gyud ko makasabot sa imong amigo, Carlo. Dako kayo sa kausaban karon. Dili man na sigud ana sa una, pero karon cold na gid kaayo siya. Unya magsige na lang siya atubang sa iyang cellphone. Di man nuta ako may angay ni mo istoryahan, Ana Julia. Si Joseph mo'y angay ni mo pag-istoryahan, Ana. Wala magani sa oras, hapit na ako. Sorry, Julia, pero ayun ko'y mahimo, Ana. Nahibaw ko. Gusto lang ko mangutanan ni mo. Unsa man, Ana? Naabay lang ang babae si Joseph? Ah, Please, sultihi ko, Carlo. Gusto kong mahibaw. Kaya kung mawa naman lang gani siya na ako, mas may pagmamatay na lang ko. Julia! Kanong ka, bay? Ha? Manumbag magagalit? Desisyon ko na, be. Kung sa'y plano ni mo, Julia. Kung magbinuang ramaday ka niya, mas maayo pagbuwagan na lang ni mo siya kaysa paantuso ni mo siya. Tayong paragod? Ikaw ba? Ano bang ingunana man ang imong reaksyon, ha? Ngano man? Nakagusto ka sa kong uyab? Ha? Nayabag ka? Hoy, di lang ko gusto nga magbinuang ka ba eh. O lalaki ta, way mawa na to. Pero unta, hatagan ni mo importansya ang babae. Kaya wa tamay bawo nga ang babae nga naana nato, gipangandoy sa laing lalaki. Moong ang pingis siya bay. Bay, Carlo. Carlo, thank you, ha?
Okay na gid mi. Nagkaistorya na may tarong. Nganong dinhimang ka na ko nagpasalamat. Kay nakarealize man siya tungod nimo. Tungod ko no sa imong gisulti niya. Mao ba? Mao salamat kit kaayo. Oh. Og unta, makakita kag babae nga para nimo. Salamat. Og ikaw, ay nagipagila ka. Di ko gusto makakita ni mong, nga masakitan ko kung makakita kong babae nga magilak. Salamat kaayo, Carlo. I love to make you mine. It's the only way to hold you in my wild imagination. Gusto man akong musulti nila ni Joseph o Julia sa tinuod akong gibati, pero mas gipili na ako nga di na lang. Kay mas gihatagan na akong importansya ang among friendship ni Joseph. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Carlo nga taga Buhisan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Million Miles Away. Give it a try. Though I'm not chasing rainbows in the sky, I wanna... Ang maong kaagi gibuhatan udo sa radyo ni Carol Marie Hikayen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. You're so far away. Just give it a